sa bisan di ang panan. Ug aduna may katungod sa pagpili sa nibilting abogado. Human mandakpan sa drug buy bust operation, ipasabot sa pulis ngadto sa mga suspitsado ang ilang katungod. Giila ang mga suspect nga sila alias Mio, 61 anyos ug alias Neneng, 54 anyos, nga pulos residente sa Purok Duranta, San Miguel, Digos City, Davao del Sur. Subay sa report sa kapulisan, nasikop ang duha sa gilusad nga drug buy bust operation sa PDEU Davao del Sur, Digos City PNP ug ubang unit sa PNP sa Purok Waling-Waling, Lapu-Lapu Extension, San Miguel, Digos City, bandang alas 4 sa hapon, Disyembre 8, 2025. Mubalor tanan sa 25,520 pesos ang napalit og nakumpiskang gituuhang shabu gikan sa mga suspitsado. Sumala sa kapulisan, nadakpan na kaniadto sa naglahing drug buy bust operation ang mga suspect og napriso. Apan nakagawa sa prisuhan pero wala matagam og nadakpan sila og balik. Og ning higayuna nasikop ang duha isip mag live-in partner kay giingong nagkasinabot sila nga mag-ipon dihang nakagawa sa prisuhan. Kasong paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga dinakpan.